Naay ubang tao nga walay kalipay sa ilahang kinabuhi. Dili sila gusto nga makita ka nga magmalipayon. Dili sila gustong makita ka nga niuswag diha sa imuhang pagpaningkamot. Ilaha kang birahon paubos kay mangamong sa ilahang sitwasyon nga dili sila magmalipayon. Ikasakit nila nga makita ka nga magmalipayon. Kani nga video para gyud nimo. Nganong ikasakit man nimo nga magmalipayon ang imuhang isig ka tao. Nganong ikasakit man nimo kung ang tao ni uswag sa ilahang paningkamot. Nganong kontrahon man nimo ang tawong nitabang nimo. Nganong imuha mang suklian ug dili maayo ang tawong nitabang nimo. Wala man kahilabti. Inganing klase nga tao nga inyuhang ma-encounter, ayaw na lang ninyo tagda. Sila ang mga tao bisan unsaon nimong tabang, suklian ka og dili maayo. Dauton ka, birahon ka paubos tungod kay wala sila'y kalipay sa ilahang kinabuhi. Kay baw kag unsa pay sakit. Kasagaran nga magtrato nimo nga ingani katong mga taong nakapalibot nimo. Usahay katupang imong mga kadugo, mga amigo, mga taong nakapalibot nimo, mga kaila nimo, sila ang mga taong bisang unsa ka kamaayong ngadto nila. Suklian kanila dili maayo. Dili sila gusto mo uswag ka, dili sila gusto magmalipayon ka. Bisag unsaon nimong likay anang mga tawhana, kay dili ka gusto nga ma-stress, pero sila mismo mo paduol diya nimo. Gusto ka samuko nila. Gusto nila nga dili ka magmalipayon. Ayaw padala sa ingananang klaseng tao. Ayaw mo paapekto. Padayon lang mo sa inyuhang pagpaningkamot, pag-abante aron mo uswag pa mo diha. Focus mo sa inyong kagalingon. Pasagdi ng mga tawhana. Kay kanang mga tawhana, ang panahon na lang ang muhukom ana nila. Kay kana sila, mga toxic yun na sila mga kinaiya.